Hello mga ka-dear friends, kumusta? Papa Joe here. Para sa lain nga istorya nga atong idalit kaninyo. Pero kanitong istorya karon magasumpay kini sa istorya nga ato ang nabasa few days ago tungod sa daghang demand nga nindot ang istorya pero wa sila makatuhog sa unang istorya nga gipadangat ni nako sa una pa, dugay na 2018 pa. Ang istorya ni Susan nagatuki sa kaagi sa iyahang inahan nga si Nancy. Pero wa mo masayod kung unsa kinabuhi ni Nancy. So atangin ninyo karon, taod-taod, kay magsugod na ta sa tuang Dear Papa Joe Stories. So wa pa ka-subscribe, click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong mga istorya nga atong idalit ninyo. And of course, ayaw sa mo kalimot sad og pag-subscribe sad sa YouTube channel ni Ate Gems, ang katabi ni Ate Gems. Kay tuwa dito, adto nyo madungog ang mga karaan na to nga mga istorya nga wa na niini ato ang bagong format sa to ang YouTube channel. So di kita maglangay og aniya ng apasumpay sa istorya ni Susan. Pero this time, ang katuning istorya nga pinadalangat ni Nancy. Ang atong istorya karon magtuki sa kinabuhi ni Nancy. Daghan mo ang ni-email nato magod nga gusto lang madungog ang kinabuhi ni Nancy nga supposed to be adton ta ninyo madungog sa katabi uban ni Ate Gems sa iyahang YouTube channel. Pero tungod kay mas daghan man tag followers diri og subscribers diri, naka-decide ko nga ari usa nako basahon niining ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Ang kinabuhi og istorya sa gugma ni Nancy. Dear Papa Joe, ako si Nancy. Sugdan ako istorya niya itong gamay pa ko. Sugad sa pagmatngon ako buot, wa ko'y nakitaan nga usa ka amahan or bisag usa ka lalaki nga matawag lang nako og father figure. Wa po ko kaila sa akong mga relatives o mga paryente. Mugtong si mama lang ang nagmatuto nako. Si Mama Susan. Ang nagpadako nako, nagpakaon, nagpa-eskwela ug labaw sa tanan, iya kong gitudluan og mga maayong pamatasan ug unsaon ang mahimong usa ka maayong tao sa ato ang isig kaingon. Simple ra nga mapagpuyo pero gipadako ko sa kong mama nga wa gyud hatagi og kalisod. Labi na dihang nag-eskwela nako. Gi-provide sa kong mama tanan financially bisan pa sa kamatuoran nga pobre rami. Matud pa sa kong mama nga ang iyang trabaho usa siya ka masahista nga panggabii ang duty. Mao na iyahang itubag nako. Labi na og mamugos jud ko niya kung unsa gyud ang iyahang trabaho. Kay lagi sa eskwelahan di man gyud mawa nga isuwat ang pangan sa imong mama, papa ug ang ilahang mga trabaho. Niyatong bago pa lang ko nag-eskwela sa elementarya, sa akong nahinumduman nga why eksakto nga words si mama kung unsa bagyod ang iyahang trabaho. Usahay moingon siya nako nga waitress ko na siya. Usahay tiglimpyo ug mga hugaw dito sa usa ka club or bar nga panggabii mangabli. Mao na po ako nadak-an nga pirmi siyang wa matagabii kay lagi tuwa siya siyang night shift nga trabaho. Bugtong si Ate Vanessa maoy akong pirming kauban. Bali, siya ang tigbantay nako ug tigluto pod sa ako ang pagkaon. Niyatong high school ko, doon na ako isaktong kabuot ug naa na po ko'y pagduda sa tinuod nga trabaho sa akong mama. Pero, wa nako siya. Suknaa o pakiksultihi parte sa klase sa iyahang pangita. Dako ko og respeto sa akong mama ug mahal nako siya. Gipili sa akong mama nga mulimod sa iyang tinuod nga pangita. So ako siyang respetoon. Magpaabot lang ko nga moabot ang time nga siya na mismo ang mutug-an nako. Dali ra kayo mudagan ang panahon. Tungod kay wa na ko mabantayi nga
mahuman ako sa akong pag-eskwela. Espesyal kayo tong adlaw namong duha ni Mama Susan, ang akong college graduation. Simple ra kayo ang among celebration ni Mama. Nangaon lamin duha og usa ka fast food nga kananan unya pagkahuman nanood mi og ice cream store. O didto pa niya gitunol nako ang iyahang graduation gift. Usa ka terno nga skirt o blazer ang iyahang giregalo nako. Ma, wa na lang to kuno mo regaluhi ani uy kay mahalon man ni uy, doon naman ni brand. Gisave na lang tanin nimong kwarta. Matod ko pa ngadto niya. Gituyo gyud nako na para magamit nimo ini pang-apply nimong trabaho. Gamit na suoto na nimo sa imuhang mga job interview. Kauban ba gyud na ang pleasing personality kung mang-apply ka. So dapat formal sab ang imuhang outfit para makaingon pud sila nga di ka basta-basta. Tubag pa sa akong mama Papa Joe. Punan pa gaya nako naglaing Paris kay lain po kayo kung magsikag balik-balik anang usa ka parisan. Abi pa lang nila, wa na jud kay laing sinina. Padayon pa niya Papa Joe. Ayaw na mauy. Ako na'y bahala sa kong sulubon. Matod ko pa nga to niya. Unya, ni to ang akong laway dayon nagtigom sa saktong kusog para masulti ni nako niya. Andugin na akong giplanuhan nga isulti. Ma, naon ta ko isulti nimo. Kuan ba kanang about sa imong trabaho ba? Karon nga nakagraduate nako. Gusto ko nga muundang nakagpanabaho. Ako na sad ang mubuhi nimo og muhatag sa imong gusto. Nihilom si Mama ug wa na makatutok og tan-aw nako. That was the first time nga gistoryahan namo ang parte sa iyahang trabaho. We never talk her line of work before. Though we both knew nga unsay naa sa mga nahuna. Dako nung kalipay kay wa siya mo disagree si Mama sa akong gusto. Igor siya miyango og nitando og matod pa niya nga ikaw ang masunod Nancy. Ug tuod man pagkagabi wa nilakaw si Mama. Kung nakibaw pa lang mo sa akong gibating kalipay mura kog naibtan og tunok. Nigaan ang akong dughan nga sud sa dugay nga katuigan nga trabaho ni Mama sa klase sa iyang trabaho. Nakapahuway na gid siya. Ako na pud ang moserbisyo sa akong mama. Wa ko ilang buhaton. Tanan para malipay ang akong mama ug ma-enjoy niya ang normal nga pagpuyo. Mabuhat na nako ang paghatag og nindot nga kinabuhi sa akong mama kay nadawat naman kog trabaho isip business development officer sa kadakong kumpanya. Butan ang Ginoo gyud Papa Joe kay napunta ko sa kumpanya nga nindot og mga benefits. Unya maayo pod ang akong mga boss ug friendly kayo ang akong mga kauban sa trabaho. Gawas sa igong sweldo na ako service car gikan sa company in exchange sa maayong benepisyo sa among kumpanya. Maayo pod ang akong performance ug pirmi ko nga mag-overtime. Halos akong tanang time naa sa office. Mao nga mabalaka ko sa kumama kay nag-inusara lang siya pirmi sa amua. Why gawas-gawas si Mama kay mauaw siya. Di magid malikayan nga bisan og gisekreto niya ang iyang trabaho sa una pero naagoy mo gawas nga mga chismis. Di po na ito mabaso ang mga tao nga istoryahan si Mama. Kaya di ba yata ng babae silang silingan nagtrabaho isip usa ka GRO. Inigabot na ako sa mambalay gikan sa office ako din makita si Mama nga nang limpyo. O di ba manglaba or mamlansya or nagluto sa kusina, Papa Joe. Ako di siya ingnon nga pahuway na. Di magsigi og buhat-buhat sa balay. Butubag raman siya nga okay ra Nancy. Mag-unsam day ko diri ug di ko magbuhat-buhat sa balay. Wa man po ko maanad na maghigda-higda. Tubag pa ni Mama Susan. Pagsuri-suri sa mall ma. Mag-shopping ba ka or mangapi? Mukaon ka sa gawas good. Bisag unsa good basta malingaw lang ka ma. Matod ko pa nga to niya. Igora nga diduko si Mama o kay bawon nako. Nga di siya ganahan nga mutubag nako. Ug moingon nga di siya ganahan mo suroy og mall or mga public places kay mahadlok siya nga makatagbo og mga kailan niya nga kanhi yahang mga customer.
40 years old na si mama pero dili siya tiguang tan-awon. Bisan og dunag yoy makitang sign of aging, napamagani siya mga wrinkles pero mas ni-attractive siya tan-awon nga nagkaidaran. Di po siya tambok, kay sliman siya nga pagkababae. Mo ni rason nga some of her past customer magpangita gyapon niya. Diyang wa na siya makit-i sa bar nga iyahang gitrabahoan. Pila na kalalaki ang niana sa mua ug nangita sa akong mama. Sama na tong yes, usang kaadlaw anak. Diya itong niabot ko gikan sa office, diya palang ko sa gawas sa mong balay. Nadunggan ako nga murag dunay kay istorya si mama nga lalaki. At first, wa ko mapakita nila. Naminaw lang ko sa ilahang gipanagsultian nga hapit na mauli sa panaglalis kay the way I understand it, ang lalaki nga gitawag ni mama og Mr. Mendoza namugos gyud bisan og retired na kuno si mama. Kay gusto pa niya nga magpadayon sila. Mas may gani kuno kay siya na lang ang i-maintain sa akong mama. Mas maayo kuno og siya na lang para wa na siya karibal. Kilili na ko ang mga lalaki. Datuon og pamurma, tambok, dagugtiyan, unya, daghang kay mga alahas sa liog ug bukton. Bisan og gipasabot na siya sa akong mama nga ni-retire na siya ug papangitaon na lang siya og lain nga GRO, ngadto sa bar pero ni-insist gid siya. Among lalaki nga di siya kay si Mama Susan ra ang iyahang gusto. Dito nako nakagawas akong gitaguan og giatubang ang tiguang nga lalaki. Nakadungog ka naman siguro sa gisulti ni Mama, sir. Ni-retire na siya, so please respetuoy ang iyahang desisyon. Matud ko pa sa tiguang nga lalaki. Nitutok na ko ang lalaki nga gitawag ni Mama og Mr. Mendoza. Unya niingon nga, ikaw ba si Nancy? Wow, kadako na rin nimo. Ug carbon copy kay kasi imong inahan. Nagbalik-balik og tan-aw lalaki sa akong lawas. Gikan sa akong hangtod sa akong tiil. Gikan pa ko sa office niya adto. Nagsuot kog formal nga blazer ug skirt unya high heels. Ningon na po siya nako nga, the way I look at you, natuman na gyud ang pangandoy ni mama nimo. Now I know nga dili nako mamugos pa ngadto ni Susan. Niatubang siya kang Mama Susan og nisinyas nga mulakaw na siya. Unya ni gawas sa among balay. Wa na ko pangutana si Mama about sa gisulti sa lalaki nganong nakaila siya nako. Siguro sa pagsigin lang kuyog-kuyog na mention na ni Mama sa iyang customer. Sa akong pagsabot nga ambisyon gyud ay ni Mama nga mahuman ko og eskwela. Ug muhunong na siya sa iyang trabaho kung makagraduate na ko. Mao nga happy ko kay natuman gyud ang iyahang gusto, Papa Joe. Bisan pa og very secretive si Mama. Og selective ra ang iyang mga topic nga iyang itug-an nako pero kaila ko niya. Wa pa ganyan ni sulti pero kay bawon ako unsay akong buhaton. Mao gid ang rason nga naningkamot ko nga makabalhin mi og laing lugar. Ug tuod man nakakita ko apartment nga naa sa private subdivision. Angay ra gyud tong lugar nga among puy-an kay way hilabtanay ang mga silingan. Kay dunay mga gate ang mga balay. Og dili nimo tuyuon og gawas, di ka na makitaan. Unya labaw sa tanan, way nakaila ni Mama didto. Happy naman po si Mama sa mong bagong Pinoy-anan og nasayod ko nga proud kay siya nako og kontento siya siyang kinabuhi kay kamilang duha. Stable og way ginahunang problema. Pero mao lagi na, bisan pa og lahi na ang among mga silingan ug wa na siya makaila namo, di gyapon siya tigawasan sa balay. Pirmi na sa sud ug makagawas lami kung ako siyang dad-on nga manimba kada Domingo. Usa ka adlaw ni ana nakuratan na lang ko sa usa ka desisyon ni Mama nga magtukod sila og business nga usa ka dance studio. Sa iyahang kanhi amiga ko no, dito silang lugar sa Iligan. Dili magud ako musugot nga magkalagyo mi si Mama, pero ako pud nga gitimbang-timbang nga mas makaayo niya nga malayo siya sa Cebu. Kay didto wa kay makailan niya. Basin og malipay siya kay ma-enjoy siya sa ilahang business. Ang akong usa ka gibalak-an ra manggod kung biya ko diri, kisa man lang sa mo timan nimo. Unsaon na lang sa na nimo imong pagkaon? Kisay mo labas imong mga bulingon. Matud pa ni Mama nako. Sus maoy.
sayon ra ng trabaho ako pa. Di ko makaabot sa ako ang naabtan karon kung di pa ko fighter nga pagkababae. Grab that opportunity ma. Para gyud na imo. Makaayo na nimo ang new environment. Wa makatingog si mama pero nakabaw ko nga gusto po niya. Nabalaka lang gyud ko na siya nako. Mao nga ako gyud siyang gi-assured nga okay ra ko nga mag-inusara. Hangtod nga napugos ra gyud nako siya. Pila ra may istorya adlaw sa paglarga ni mama, first time nga nagkalagyo ming duha sa tibuok na akong kinabuhi. Pero I have to pretend nga okay ra ko. Pag-amping baya gyud pirmi Nancy ha, ayo paglakaw gabi na. Nakibaw na kas panahon karon. Ug nakay problema tuwagi dayon ko. Matod pa ni mama nako nga murag di gyud kadayunon og sakay sa barko tungod kay nawili siya. Siyempre mao'y mag-amping yun ko sa kong kagalingon. Mas maayo noon nga, wa ka para makauyab na ko. Kay, wa may muduol na ako, og naa ka. Mahadlok siguro nimo. Pagkakalma pa na ako o papakalma na ako niya Papa Joe. Nakalarga na si mama, ako na lang ang nahabilin sa among balay. Pero okay ra kay magtawgan na ming duha si mama. Og nitong panahon na siya na mingon na ako nga mag-nightlife na kuno ko para di pug ko maignorante. Okay ra kuno niya. Basta mag-amping lang. Di kuno ko mo inom og mga ilimnon nga makahubog kay mag-drive ra ako sa akong auto. Moto nga usa ka Sabado sa gabi naka-decide ko nga mukuyog sa akong mga office mates nga moadto kuno og usa ka resto bar. Dili man ko kabalibad kay birthday party sa akong close kaayo nga office mate. Pero mao lagi adto sa resto bar i-held ang iyahang party. Pagabot mo sa bar din giheld ang party sa akong amiga. Nakita ko dayon sila nga nag-occupy sa dako nga table. Sa tunga gyud sa bar. Sa tanaw nako puros mga nakainom na, ang akong mga friends and mostly mga girls and gays. Giordiran ako sila juice kay lagi kay bawo sila nga di ko minom og alcoholic drinks. Sigig inom ang akong mga kauban pero ako at juice ra gyud ang akong giinom. Mao siguro hinungdan nga nagsigil lang ko pangihi. Kadaadto nako sa restroom makita nako pirmi ang usa ka gwapo nga lalaki nga magbarug sa may pultahan gyud sa ladies room. Mutanaw siya nako pero di man ko tigtagad nga klase nga pagkatao sa lalaki nga bisag kinsa lang. Pero sa last na kong adto sa restroom ni atong gabiuna sa bar ni gawas ko sa pultahan sa ladies room. Pero di na ko makaagi kay nag-ali na sab ang gwapong lalaki. Excuse me, matod ko pa sa maong lalaki. Pero unsa ba nga gikalitan man ko niya gunit sa kumbukton ug napatan-aw ko sa iyang naw nga duol na lang kay nako. Taliw-tiw kaayo ang ilong, bangason pa kaayo, pero pula-pula og lips. Pero ang iyang t-shirt kay kumot og murag gukdunon og plancha. Ruggedly handsome, mao na saktong description nako niya, Papa Joe. Ganihar ako nagtanaw ni mo sa imong mga friends nga enjoy kay mo tan-aw no. Matod pa niya nako. Dayon gibuhian ang akong bukton. Yes, we're having fun, so what? Tubag ko pa. Dungan sa kong pagpanampong sa kong ilong kay akong nasimutan ng kabaho sa bino gikan siyang ginawa. Tanaw na ko sa mga lalaki, hubog na kay siya. Can I join you sa party sa mong mga friends? Pangutana pa niya. I'm afraid not. Dili na akong party. Birthday celebration na sa akong friend. So ako'y katungod nga magpasagol og laing tao. Labi na og di na mo kaila. Tubag ko pa. Nisiga sa kalipay ang mga mata sa maong gwapo nga hubog nga lalaki dayon ingon nga, "Really? Today is your birthday di ay? Happy birthday!" Dayon igako siya nako og hugot kayo dayon gusto unta ko o gusto ta nga mukis akong aping. Nakalitan ko siyang gibuhat mo nga nilugnod ko og hurot sa kong kusog ug gitukmod nako siya. Ningisi ang lalaki og ningon nga, "Usay dautan og muhag nimo nga igor man ko ni greet nimo og happy birthday." Bungol ka? Ingon ko, birthday sa akong amiga. Dili na ko birthday. Layo pa nga akong birthday. Matod ko pa. Nga niya. O nitubag po siya nga, kung mao na, mo advance na lang ko greet sa imong birthday. Advance happy birthday. Doon nga na po siya pagduol na ako ug ni-action na siya kiss na ako sa kong aping. Kay makigbeso-beso kuno siya nako. Pero gitagbo na ko siya og usa ka sagpa. Sa iyang naong nga medyo kusog-kusog kayo nga pagasagpa. Pero wa nakabantay kay tanan
nga dito sa bar puros mga hubog na pod ug ang tanang mga tao dunay ila-ila nga kalibutan niadtong panahona. Nakahikap sa iyahang aping nga akong gisagpa ang maong lalaki ug didto nakahigayon og lakaw. Nibiya dayon ko sa bar nga wa gani kapanangid sa kong mga kauban nga puros na mga hubog. Few days after sa incident sa mong bar, murag doon ako'y namatikdan nga kanabitong gitawag nila og woman's instinct nga feeling nga murag doon ay nagsigig tanaw nimo. Unya iniglingi-lingi, wa kay makitaan. Muna akong pamati nga doon ay nagsunod-sunod na ako, mao nga nahadlok ko, hinuon. Labi na nga ako rang usa sa mua. Mas ganahan pagug ko nga magstay sa office. Kay naidaghang tao, unya mag-overtime ko. Naasay security guard. Pero sa akong paglikay-likay nga maginusara sa amua, wa na ko damha nga ang akong gikadlukan at tumitabo mismo sa mong opisina in broad daylight. Tunay ni kalit nga nisuod sa akong office, usa ka lalaki. Niyatong taknaa, nagtinutukay ang among mga mata. Di ko pwede nga makalimot sa itsura sa mga lalaki nga akong gikaengkwentro sa bar niyatong usa ka gabi sa birthday celebration sa akong amiga. Ikaw man itong lalaki sa bar, no? Nagkunot pa ang agtang nga nangutana niya. Oh, og ikaw po itong babae nga nisagpa na ako. Tubag pa niya. Dito, akong nasumpay-sumpay ang mga panahon nga murag doon ako'y makitaan nga tao nga magpaatbang na ako. Kanang feel na ko ba nga doon ay nagtanaw na ako sa likod. Pero iniglingi na ako, wala. Stalker ang mga lalaki, Papa Joe, ug wa ko magdahom nga hangtod sa office, sundan ko niya. Tungod sa kong kabalaka, nagpatawag ko guard para paimbestigahan ang mga lalaki. Og niabot raman po dayon ang guard pero naglibog ko kay ni salute man na hinuon ang guard sa mga lalaki og ningon nga, "Good morning, Sir Axel." At first naglibog ko. Pero sa kunahuna, ako nahinumduman nga dunay anak ang among boss nga lalaki nga gihinganlan og Axel. Pero bisan og kausa, wa pa ko makakita niya kay matud pa. Kining anaka ni boss, mao kuno ni ang sakit sa iyang ulo, badlungon ug way plano nga mutabang silang negosyo kay giuna ang bisyo, party-party ug babae. Giatubang sa guard si Axel, dayon ingon nga, "Okay ra ma'am, si Sir Axel ni, ang kamanghuran nga anak ni boss." Wa ko makasabot sa akong kagalingon nga nagsagol ang kauwaw o kahadlok labi na nga ako siyang nasagpaan. Mao day siguro nga nagsunod-sunod ni nako. Base na insulto siya nga o nagplano siya og daotan nako. Iya ka kung ipapatay? Di po siguro. Ang pinaka-imposible niyang buhaton o posible, iya kong ipatangtang sa trabaho. Pero murag lahi ang plano ni Axel kay wa ko niya ipatangtang sa trabaho. Hinoon pagkaugma nito nga ni sa office og bagong tupina ug wa na'y bungot. Limpyo na kay siya tan-awon unya humot pa kaayo. Gi-introduce ni boss ang iyang anak nga si Axel ug dako kuno kay ang kalipay nga sa katapusan nagka-interest ang iyang anak sa ilahang business. During sa mong lunch break, nakita na ko si Axel nga nagkaon sa canteen o gipangkilig ang akong mga office mates nga mga babae. Si Axel na lang ilang topic nga gistoryaan og dito po ko nakaibaw nga tag-iya sa bar nga among giadtuan kay kasin di ay sad ni Axel. Mao nga ato sila pirmi kay dunay discount basta empleyado sa company. Ug matod pa nila nga pirmi gyud si Axel dito sa bar. Halos kada adto nila ila makitaan nga hubog si Axel. Pero niyatong gabi sa incident namong duha ni Axel, why nakabantay kay silang tanan, puwerte namang yung hubuga ug akura ang dili. Ang mga kauban nga mga babae, mga minyo na or masinggol man gani, labi na ang mga mahuyang, silang tanan na crush gyud kang Axel. Kadaagi ni Axel sa mga tubangan, magsunod kini og simhot sa iyahang baho. Dahil Nancy, murag ikaw gyud ang way amor kang Sir Axel. Unsa din mong kasing-kasing bato? Pangutana pa sa akong kauban nga mahuyang. Nitubag po ko sa usa na mo kakauban nga o nitubag ang usa na mo kakauban nga lahi man pud ng technique ni Nancy kunuhay di niya crush si Sir Axel pero tanawa ang aura o ng makeup na. Sa una, di man ganin na mag-foundation pero karon pirmi na manudlay unya humot pa kay perfume, blooming na kayo.
Mura mag-inspired. Deep inside nakapahiyom ko. Tao lang ko. Manhid na siguro ko kung pagkababae nga di matrak ang Axel. Pero of course, di ko palata sama sa kong mga kauban sa trabaho. Nga murag mga iro nga magsunod-sunod ug simhot sa ibilin nga baho ni Axel. Kada adlaw makita na nako si Axel kay pareho may og department. Doon ay time nga magkuyog min duha para sa field work kung doon na may mga ka-meeting. Nga mga kliyente, napoy times nga kadugan ako siya overtime. Kay kibaw nako. O kay bawo namon nako nga sige sa kog overtime. Halos akong tibuok panahon na sa opisina. Unya maupod si Axel. Sige po siya og overtime. Mo na matikdan sa kong mga ka-office mates nga magsige na sila ingon nga mag-overtime na lang pug kuno sila. Sige kaingon ko na halos tanan gipang kilig ngadto kang Axel. Moingon sila nako nga swerte kuno kaayo ko. Kay kada upang palad nako si Axel. Meaning magsige mig atubang. Sige mig kuyog. Ako po silang ingnon nga purely work-related na yun. Ug wapo yung may tabo nga nagpakita og extra nga sweetness diri kanako si Axel. It was Sunday, Papa Joe, special day nako kay it was my birthday. Pero why nakibaw kay lagi wa ko maanad mag-celebrate nga kanang mag-party gyud. Malipay lang ko sa kong birthday nga manimba mi si mama sa una. Unya mangaon sa fast food dayon. Mag-picture-picture sa studio. Yes, naanda na mo na sa kong mama Susan. Kada birthday na ako magpa-picture with me. Sa studio, unya ipaprint mauto ang ako ang first birthday nga wasad si mama. Totaod ni ring ang akong phone. As expected, si mama ang nanawag. Happy birthday, Nancy. Pila na ba edad ni mo, ha? Wa, pag yun ka nakauyab. Matod pa sa akong mama. Nagkumustahan na mi si mama. Nangmusta ko sa iyang business ug nalipay ko nga okay raman ko no. Pag humana mong istorya ni mama, na napoy laing nanawag na ako. Si Axel, ang akong sunod nga caller. Happy birthday, Nancy. Matod pa ni Axel. Kisa no pagkabaw nga birthday na ako. Pangutana ko pa niya. Unsam ni gamit aning 201 file. Tubag pa ni Axel. Well, anak man siya og tag-iya, so pwede niyang mabuhat sa iyang gusto. Di ba ka mangimbitar sa mong birthday? Pangutana pa niya nako. Di man ko magparty. Tubag ko pa. Aw kumaw na, ako nalang magpa-party para nimo. Matod pa niya. Pero nibalibad gihapon ko. Ako siya ginan nga dili ko. Kay di ko ganahan og big crowd. Grabe hapon nimo eh. Killjoy man kay ka. Sige kung di ka ganahan og crowd, kita nanduha mag-dinner ta. Ako'y libre. Ay ko ina mo balibad lang gihapon ka. Wala yung kay laing buhaton. Igo na yung kamutungaan na. Bisan og giunsa nako og convinced nako nga makig-dinner nako pero balibad lang gyapon akong tubag niya. Ako siyang gina nga di lagi ko pwede ana. Kinaay nakauna na nga makipag-dinner nako anang gabi una. Niya na paggabi nagsabot mi sa akong close friend nga akong kauban na pud sa work nga magkita para mangaon lang gyud sa gawas. Pero samtang nangaon mi ni kalit lang og tunga si Axel. Nakaibaw siya og asa mi. Kay ni text si Axel niya. Og manlakaw ba mi og nisulti pud siya sa tinuod. Kay lagi anak siya sa mong boss. Di siya kapamakak. Matod pa ni Axel nako nga makiselebrate ako sa mong birthday ha Nancy ha. Don't worry kay ako rin mabayad sa akong order. Ang ending, kaming tulo si Axel o kong amiga ang nag-celebrate sa akong birthday ni atong higayuna. Nananghid pagyud siya og sayo ang akong amiga nga muuna og uli mauna nga kami na lang ni Axel ang nahabilin. Ayo pagsige Killjoy Nance. Uy, dapat mag-enjoy ka kay birthday ron nimo. Pag-enjoy mo. Matod pa sa akong amiga. Before siya nilakaw nga lagi. Angay mi nga mag-enjoy ni Axel. Bitaw, sakto pud siya. Okay naman na mag-enjoy good. Matod ko pa sa akong kagulingon mao nga pag-ingon ni Axel nga mangapi mi ni tando pug ko. Unya, human og pangapi nangutana siya nako og pwede ba mi? Nga moatog bar sa iyahang cousin. The same bar kung di mi una nga nagka-encounter. Gihatagan kog ladies drink ni Axel ug ako pud nga giinom. Unya, sunod nga laing shot na pud. Ako pa nga nalasahan nga doon nagyoy alcohol ang maong ilimnon.
Ako lang gihapon nga giinom kay lagi matud pa sa akong amiga nga it's my day. Don't be a killjoy kuno. Nanginit na ang kaugalingon sa giinom ug mao niingon si Axel nako nga sakto na kuno mamauli nami. Ihatod na kuno niya sa amua. Sa akong inomduman, wa ko naghatag og instruction niya kung asa ang among address sa among balay. Pero nakibaw siya ug mao nilay ako nabantayan nga nihunong nami tungod sa among balay. Pero sa diyang ablihan na unta nako ang pultahan sa iyang auto kay munaog nako gigunita niya ang akong kamot ug galit nga ni kiss akong aping unya sa akong lips. Unlike niya nga una namong encounter nga ako siyang gitukmod ug gisagpa. Lahi ang sitwasyon niya taknaa. Ni Baos naman ang karnero sa pinaakay ngadto sa Leon Papa Joe. Pagkuman sa pinakay sa Leon o karnero, iya na po kong gibuhian, mao nga di nako dali ko nga nigawas sa auto. Pero wag ko'y tarong tug niya itong gabiyuna kay ang akong gibalik-balik sa akong nahuna o giriwain ako ang kanindot sa kiss ni Axel diri nako. Pagkaugma sa office nakasugat min duha pero wa mi nagpasabot nga pareho mi nga excited nga makakita sa usag-usa. Nakita na ko si Axel nga nag-text yung cellphone ug ang text para ako Papa Joe. How's your sleep? Text pa niya nako unya ni Baos pugod dayon nga okay ra ikaw. Og ni-reply siya nga I miss you. Wow. Mao din ni ang feeling pagkanindot day no. No wonder nga moingon sila nga mura sila og nagutaw-utaw sa panganod. So kaniya to magbisitaan na si Axel sa mua halos every night. Magdasyag pagkaon, unya magdungan mig kaon, dayon mananaw og TV. Mao gyud nay nahitabo kay matud pa ni Axel girespeto niya ang akong pagkababae. Igo ra mi mangaon, mananaw og TV, unya maglambing-lambing gamay. I can feel his sincerity and love and respect pod Papa Joe. Nakaingon ko sa kong kagalingon nga unsay nabuhat nako nga pagkaswerte ba nako kang Axel nga sa tanang babae nga nagpalibot niya ako pa ang iyahang gipili. Love is in the air naman duha ni Axel ug bisan kamiran duha ang nakahibaw sa mong relasyon pero usa ka adlaw niya na wa siya motunga sa office. Ako siyang gitawgan pero di siya motubag. Mao nga ako siyang gitextan ug gipangutanan nga nung wa siya nisud sa trabaho. Ni-reply raman po siya nako ug matud pa niya nga naa siya sa usa ka lugar para maguna-una. Doon ako nibugat nga butang nga gitimbang-timbang pag-ayo. Gikulbaan ko sa akong sitwasyon. Unsa kay gitimbang-timbang ni Axel no? Ang amo kahang relasyon? Gipulaan na ka siya nako. Naguna-huna ka siya nga angay na ba ko niyang buwagan? Noon magugkayo si Axel sa mga opisina nga lelailag babae nga maoy flavor of the month. Pagkagabi natubag ang kabalaka diyang nanawag si Axel nako ug matud pa niya nga padtuon ko niya sa ka lugar. Gihatagan ko niya og address ug niadto pugod dayon. Sumoto nagtaxi ko nitong maong address nga iyang giingon nako. Ug tuod man diha si Axel nagpaabot nako Papa Joe. Unsay imong gitimbang-timbang anong kinahanglan magyud nga mag-inusara ka diri? Bugat yun siguro kayo na imong ginahuna no. Kay duha ka kaadlaw gud nga imong gitimbang-timbang. O Nancy, bugat yun kayo. Kay ba naman siguro ka sa akong reputasyon sa mga babae nga na in love na ako. Ang kunon ko nga tinuod tanan. Ang kunon ko nga di ko seryoso sa mga babae. Pero diyang naabot ka, nausab ang tanan. Ang kunon pod na ako nga yes, na love at first sight ko nimo. So na akong pagkakita nimo sa office. Dito pa nisulti na ako si Axel nga dili sa bar ko niya unang nakitaan kundi sa office di ay. Diha ko no sud sa office sa iyang daddy diyang iya kong nakitaan. So kada to nag-research na siya about nako. Mao di nga kahibaw siya sa akong address ug niangkon pud siya nako nga yes. Siya ang tao sud sa auto nga magpaatbang sa mua. Unya katong bar plano ra man kuno unta to niya nga magpailaila og tarong nako. Pero tungod kay hubog na kay siya, nausab ang plano og nagbinastos na hinuon siya nako. Mao dito ang big revelation nga gitimbang-timbang niya pag-ayo ni Axel kung angay ba niyang ikumpisal nako. Ug tuod man nabuhat niya. Gusto ko niya nga formal ang among relasyon. Gusto niya nga honest mi sa sag-usa og way itago nga sekreto.
Niadtong gabi una, nahitabo ang unang linapaay sa leon ug karnero. Gitugyan ako ang tanan sa lalaki nga akong gihigugma bisan og dili pa mi kasal. Padayon ang among sekreto nga relasyon hangtod nga usa ka adlaw niana ningon siya nga mag-overnight me sa ilahang rest house sa weekend. Ug tuod man pag-abot sa weekend, nag-long drive me si Axel padong sa ilahang rest house. May pa-surprise pa siya nako dihang gikatag sa ang mga red petals sa roses sa saug o gihatagan pug ko niya og regalo. Para asa man ni? Nganong gihatagan man ko nimo gift nga wa may okasyon. Pangutana ko pa niya pero nitubag siya nako nga everyday ko no, espesyal basta kauban ming duha. Wow! He is the most perfect and I'm the luckiest. Matod ko pa sa akong unahuna niadto. Samtang nagtapad mig higda sa kama si Axel kay bag-o man nahuman ang binugnuay sa leon ug karnero. Kalit lang nga doon namin nadungog nga mga kasikas sa gawas. Tingog sa mga tao. Doon ay mga tao sa gawas. Ang daddy ni Axel nga ako rapod nga boss, ang iyang lola ug other family members nga naabot og na-shock ang daddy ni Axel nga nakita nga kauban ming duha sa iyang anak. Dili makatuo si boss nga naami relasyon siyang anak. Nagpalayo silang duha si Axel ug si boss, unya seryoso nga nagstoryanay kauban ang iyang lola. Pagbalik na human silang meeting, ang lola ni Axel ang niingon nga mas mayo nga magpakasal mi ni Axel. It happened so fast. Pareho ming duha si Axel nga nakuratan sa panghitabo. Ug paguli nako sa mambalay, gitawagan dayon ko o gitawagan ako si mama nga papaulion kay makigatubang ang pamilya ni Axel. Duha ka adlaw nga nilabay, niabot si Mama Susan og malipayon kay natuman na ang iyang sigig sugo nako nga paminyon na. Malipayon kay ko Nancy kay mao na gyud ni akong gusto nga mahimutang naka sa di pa ko mamatay. Matod pa sa akong mama. Saba ng patay-patay maoy. Kasal na ako atong atubangon mao nga di ta maghisgot ang mga bati paminahon. Tubag ko pa ngadto niya. Tuod man niabot ko ng adlaw nga mamay mi ngadto kang Axel. Mga eksakto alas 7 sa gabi nihunong na ang van sa gawas sa mong gate. Kompleto ang pamilya ni Axel gikan sa iyang parents, lola ug mga igsuon. Pagsud pa lang nila sa among sala giatiman dayon sila ni mama. Nagkasinabot raman po sila. Malipayon sila nga nagsuryanay si mama ug ang parents ni Axel. The normal conversation like getting to know each other. Hangtod nga doon na pa'y laing niabot nga bisita ang igsuon sa daddy ni Axel. Ako natagbuon si Uncle Sam sa gawas ha. Naabot mong good siya gikas Amerika. Muapil daw siya sa pamay. Hungong pa ni Axel diri nako. Nakagawas na si Axel sa pultahan ug pagbalik niya og sud, kuyog niya ang usa ka idarang lalaki nga mistisoon. Paglingid nako kang mama naglibog ko kay gipaningot og taman nga murag gikuyawan. Unya ang Uncle Sam ni Axel way pamilok nga nagtan-aw kang Mama Susan. Ang sunod nga pangitabo, mao nga nanggawa sa mong balay ang daddy ni Axel ug ang Uncle Sam og tataod nga nawala. Sila pagbalik lahi na ang itsura sa mahan ni Axel. Naglibog ang tanan pag-ingon sa mahan ni Axel nga mamauli na kuno sila. Nganong mamauli man ta nga wa pa man mahuman ang pamay. Unsa man nitabo ha? Di ko mobiya dinhi og di ko nimo sultian sa tinuod kay unsay nakapausap sa iyong unahuna. Tubag pa sa iyang lola. Og nitong higayuna ni balik sa agi ang amahan ni Axel og yatubang si Mama Susan. Dili ko matapobre. Di ko magpili kasi masawa sa kong anak. Pero sa sitwasyon ninyo sa kong igsuon ug uyuan ni Axel, bati kay paminahon nga ikaw ang hinungdan sa panagbuwag nila sa iyang asawa. Tungod sa pagkabuang sa kong igsuon sa sama nimong babae nga usa ka bayaran, naguba ng ilang pamilya ug nagkawatak-watak sila. Dayon niya tubang siya nako og ningon nga, pasensya na Nancy. Dili na ko musugot nga makasal pa mo ni Axel. Dito ko nitingog. Angay na kong panalipdan ang akong mama. Dili niya kagustuhan nga mahimong usa ka bayaran. Maayo mo kay mga dato man mo. Samtang si mama adunay inahan ug amahan nga masakiton sa iyang panahon ug ipatambalan pa. Doon na siya anak nga gipaskwela nga mura iya hambugtong damgo nga makahuman. Nabuhat lang ni mama among pagpangita ana nga klase nga trabaho tungod sa kalisod. Pero kung
maunay tan-aw ninyo sa kong inahan, dili po ko magpakahilom lang. Di ko makatugod nga inganaon ninyo og tunob-tunob ang pagkatao sa akong mama. Mao nga karon dayon, sige, panlakaw na mo. Gipanghinginlan ako silang tanan. Unya, nagtagsatagsa sila og panggawas, lakip na si Axel. Diyang nakalakaw na silang tanan, nibako si mama og nihilak og gibasol niya ang iyang kaugalingon. Akong gigakus ang akong mama og giingnan nga, bisan pag silang tanan muingon nimo nga hugawan sila o hugawan sila nimo, pero para nako, ikaw ang pinakalimpyo nga tao. Pero bisan og yun sa nakog-am-am si mama, wa na gyud siya mauli. Makita nako sa iyahang naw nga maghilak og magul-ano na pirmi. Bisan og yun sa nako og pugong nga di usa siya pabalikon siyang business pero mubalik gyud siya. Ako na lang po siyang gitugutan kay basin og mo ni makapawa siyang ka-depress aron malingaw lang po siya ug makalimot sa naitabo. Nilarga gyud si mama og dihang wa na siya, lain na pod ang akong gitubang. Ang papangita og laing trabaho kay wa naman ko mobalik sa akong trabahoan. Obviously, ni-resign ko og si Axel wa na pod mo communicate nako. Nadawat og laing trabaho samtang si Axel wa na balita. Normal na siguro nga masakitan ko bisan og bati ang ending sa among relasyon. Pero mahal na ko siya og nisalig ko niya og akong gihatag niya ang tanan. Pero nilabay ako sa kabuan nga wa gyud mo reach out nako si Axel bisan og text na lang para nala sa may formal closure. 2 months after sa naitabo, nabalaka kayo ko ni mama kay di na kini motubag og akong tawgan. Igo ra nga mo text nga okay ra kuno siya og dili angay mabalaka. Gusto nang tuon siya sa iligan para masuta ang iyang kahimtang pero di man ako mabiyaan ang akong trabaho labi na nga bag-o pa ko. Hangtod nga niabot ang 5 ka buwan nga wa na gyud mi nagkaistorya ni mama pero mutubag siya sa akong text ug moingon nga busy kuno kayo siya. Kutob ra sa text ang among communication mo nga nagduda nako. Ni-file ko og 2 ka adlaw nga leave para pason si mama. Pila ra may istorya nakaabot gyud ko og iligan sa address kundi naimutang ang iyahang negosyo. Pero mingaw ang lugar. White mailhan nga dunay running nga negosyo. Usa ka tiguwa nga babae ang nakatudlo nako kung asa ang kwarto ni mama. Usa ka kwarto ang akong naabtan nga pag-abli nako ngit-ngit kayo. Akong gipasiga ang suga. Ug dito ako nakit-an ang akong inahan nga naghigda. Nakuratan siya sa iyang pagkakita nako. Nancy, nagunsa man ka dinhi. Di ba giingnan ti ka nga okay ra ko? Nganong niari pa mangyug ka? Matod pa sa kong mama nga ambot nga muragwa na'y tagad ang purma. Nang lawom ang mga mata o piyahok na kayo ang aping. Unya na nimaho na ang sud sa kwarto tungod kay way limpyo. Say okay ra gud ma. Mo ni okay ni mo na unsa man ka uy. Ngano nagniwang naman nung kay kanoon nga wala may tagad nimong lawas. Tubag ko pa. Ako siyang gipugos nga pabangaw nun og akong giingnan nga mangandam kay mauli mi og Cebu. Gusto unta gyud nako nga dadon og balik si mama sa Cebu pero matud pa niya. Di siya makabiya dayon kay naa pa siya asikasuhon nga negosyo. Okay na ko anak. Karon nga niya ka happy kaayo ko nga nakita nimo. Sige na lang uli lang itong Cebu musunod ra ko. Matud pa niya nako. Unta wa ko naminaw ka mama nga nipasalig siya nga okay ra siya. Kung kibaw pa ko, may pa ako na siyang gipugos og daog balik sa Cebu tungod kay pila ka adlaw. Gikan sa kong pagbalik sa Cebu, dunay nagpahibaw nako nga wala na si mama. It was the most painful part sa akong kinabuhi. Wa ko makatunga ang kasakit sa akong gibati dihang nawa si Axel nako. Wa ko masayod kung makarecover pa ba ko o maka-move on man siguro ko sa umaabot nga adlaw. Pero I will never be the same again. Nibalik og Cebu nga buhi man tuod pero mura ra pud kog patay. Nitrabaho ko and I was trying to act normal. Usa ka hapon niya na pag out na ko sa trabaho, doon ako'y nakitang lalaki nga nagbarog ug bisan og nasa layo, nailhan ko dayon ang iyahang pamurma. Si Axel. Nancy, kasubo ko ang nitabo si mong mama. Matod pa ni Axel diyang nagkaduol siya nako. Maur na mong tuyo nako nga magkondolensya ka. Nako pa padayon sa kong aksyon nga mulakaw pero biyaan na ta nako siya pero nisunod siya og nigunit sa kumbukton. Mangay kong sorry ni mo Nancy. Sorry?
Kanar di ay. Sa'yo kay pagpasaylo Axel oy. Pero ang problema kay lisod makalimot. Mato pa ni Axel nga love kuno kay kunya. Ug willing siya nga i-fight kunya siyang pamilya pero wala na. It was too late. Ako siyang gina nga kung doon naman gani ko'y gibasulan sa kinabuhi kana mao nga nagkailaming duha. Kung wa pa unta, basin buhi pa si mama. Nangay siya pasaylon nako og nagpakiluoy. Bisan pa og naa ako sa among balay. Dunay gabi nga manuktok siya pero di gyud nako ablihan. Pero di gyud siya mohawa. Pabuton ko niya nga ablihan ako siya og dawaton ako pagbalik. Pero wa na gyud lugar sa kung kasing-kasing si Axel Papa Joe. Kung doon naman gani, puros kapungot na lang. Maulanan ug mainitan si Axel nga magpaatbang sa kong balay, pero bisan unsa pa iyang buhaton, sirado na ang chapter sa mong love story ni Axel. O ikasubo ko nga dili happy ending. Yes, dili happy ending ang mong love story ni Axel, pero di raman po di matapos ang akong istorya. Kay buhi pa man ko. Samtang buhi pa, padayon ko nga magpatuyok sa akong eksena sa akong kinabuhi og nakasiguro ko nga masumpayan na po ni og laing pages unya posible doon na po mo abot nga laing karakter nga unta maoy mohatag na ko og happy ending sa akong story. Pero as of now mayon ko nimo Papa Joe nga dini nga part na ko tapuson kining chapter sa akong istorya og diri na pud nga part nga mga kog pasalamat nimo sa pagbasa nimo sa kung taas kayo nga istorya sa kinabuhi ug gugma. Kini mo magtatampo Nancy. Daghang salamat sa tanan naminaw og nagtan-aw sa kinabuhi ni Nancy og kung gusto pa mo nga masayod sa tibok istorya paminawan niyo pagbalik ang istorya ni Susan. Ang previous story nato ani before aning istorya. Don't forget to subscribe and click the notification button. Dear Papa Joe Stories.